mga igsoon, maayong udto. So karon day kay adlang Huwebes. Mga tumi sa kanang Mingla kay adunay usa na mo ka igsoon diha sa Ginoo nga magpasalamat siya diha sa Ginoo sa matag og tuig. Nya karon ang iyahang tukma nga panahon o tukma nga pitsa mga igsoon nga magpasalamat siya diha sa Ginoo niya. Muna ang akong kauban, akong palalab, ang gihatag sa Ginoo nako. Yeah. So, kita-kits dito mga igsoon sa pagbiyahe na mo. Bye-bye! Nagbuhat kami sa driver. Hi, Per! Igsoon! Randi ba? Kadong mi sa Mingla, kaming tanan. Hi! May hapon. Hi, te. May hapon, te. Ay, suter. Magpasalamat kami kanimo, Ginoong Hesukristo, pagkamaayo mo. Niani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Ang iyan kang pasidunggan, diligyod kabayran ang kaayo mo. Dili maitugnan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos na labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Ang iyan. Sa akong parte dito, before sa akong Thanksgiving, June, ako rin isumpay ko din. Nabod na ko, hindi basta-basta nga sakit sa lanat. No? Basta di basta-basta, maghimat yun ko ato. Doon sa akong gibuhat mga igsoon, nag-ampok ko nga naghilak tubalan sa Ginoo ay itubot na pawala ko. Kaya nakapa ko yung saan yung mga Thanksgiving. Ako ning tumanon Ginoo para sa akong mga pamilya, makulang nito ko. Abi niya mga igsoon, i-consider ko ito hindi yun na sa Ginoo. Iyang i-extend akong Ginoo. Kaya ito hindi yun na, kapoy ang ulawas, putas. Isa kong sa iporma sa akong higda, kapoy git. Pero tungod sa akong saan sa Ginoo, akong gihangin sa Ginoo, Ginoo, kung akong nga saan mo, akong hangin sa Ginoo, ayaw itubot nga mawala ko karon. Tungod sa akong panaad ng imo Ginoo. No? Gani karon mga igsoon. Pag pumatad to, ako nahimo ang pasalamat. Pasalamat ko sa Ginoo nga nahimo na ko. Kung ang akong gihinungdan sa kinabuhi kanos akong niya himuang anak niya. Kaya importante kay Ginoo sa akong kinabuhi atong mga panahon na ug hangtod karon. Mao sa ni kang gibuhat karon ni Brother Nante. Usab ni kay importante sa iyang kinabuhi kay dunay mga panahon sa kabul-anan. Suwayan ninyo og sampit ang Ginoo. Kung ka muna ay pasalamat, i-consider mo sa Ginoo rin nakita. Kung naa mo'y plano sa inyong kinabuhi na inyong himayaan ng Ginoo pinagis pagpasalamat. Pagpasalamat. Mo-consider ang Ginoo. Saksi sila ba? Kung sakli ang pagpasalamat sa akong buhay nga Diyos. Unang may gusto nga siguro mga ikatulog-katuwig na napo ni karon nga pagpasalamat sa akong buhay nga Diyos. Di ka na ito bitaw may gusto nga ikadisgrasya na ko. Nagpasalamat sa Ginoo nga katulad ng puntuha tumong sa Ginoo nga ano nga ako magpasalamat niya kada tuig kay akong hinumdum ba nga sa una nga wala ba kong madisgrasya ang panalangin ako abunda gid
nakaingon ko sa gugalingon nga murag ako nga feel ba nga unsa di kaya nga ginabuhi sa Kristohanon nga ang Ginoo nagpanalangin din nga sa diha nga niabot nga na disgrasya ko abi na mo igsoon wala ko kapil og ingon ta nga abunda gis panalangin kaya nga man ako nasabtan nga ang usa di Kristohanon kinahanglan gid nga magsunod tas Ginoo nga daghang nga pagsuway kaya na nga nung magsoon bisan sa mga pagsulas kung kinabuhi nga murag inunta nga ang Ginoo wa gyapon mo talikod nako kay yung gisadad gud sa Mateo 6:33 nga kaningon nga ayaw ko magtublakan nito sa uma kay siya ko na nasayod sa tanan mo na usay magpanglandog ang magsuon nga yung nanig mo sa Kristohanon nga murag anyang panalangin sa diha nga murag kuan aka yes kan dugangan kay nangano gud kung ang imong panalangin nga murag sobra na murag makalimot ka sa Ginoo kay basi nakita sa Ginoo bang mga igsoon nga sa diha nga bubuang ko niya saktong panalangin murag malayaw na ko niya ba kay ako una murag bitaw doon nagya po ko'y plano niya pero sa diha mga igsoon nga ang imong panalangin murag sobra doon na sa kay plano nga murag mulabo pa sa Ginoo mo to mga igsoon nga tumong si Ginoo ngano nga disgrasya ko niya kay doon na si plano yung abin mo mga igsoon nga to higayon na wako ko na humna og pagpasalamat nga special gid para niya nga ug unsa gid siya nga unsa sa katinuod nga Dios nga mao nagluwas nako Amen. kay katong sitwasyon na mga igsoon nakaingon jud ko sa ginabuhi nga tabang gis Ginoo kay ina nga magtanaw ko kung mutikam nga murag kuan di ba pero akong samad kung nagitahay mga pito nya wa ko'y mga bunok diging grabe ba mao na nga nakadesisyon jud ko nga nindot gitingay mo pasalamat sa Ginoo mao na nga kada tuig uban sa tabang sa Ginoo kung apa lang ko'y ginabuhi akong gisaad sa Ginoo nga hantod sa adlaw nga pagbalik hantod sa kong kamatayon ako ging gisaad sa Ginoo nga papasalamat jud ko na sa tinigtuig nga way kong pizza way kong buwan basta tinigtuig nga papasalamat kay nang ano Amen. mapil kung sa gid sa kagamanan kaya ba mga igsoon atong Sabado atong Domingo first time ba na kung atos pasir nagdako kit sumil abi nung so naglabar ko nakaingon ko ba nga kung nagkamikulis o kuhibis may Thanksgiving ko na akong kwarta 8,000 ragit pero ako ni pangas Ginoo ko Lord nakita mo mas sitwasyon na hindi ko may tagaat panalangin nga aron ako magamit karong hibis wa jud ko alam mo nakita ini mo mga igsoon oh Lord wala jud ba murag 0-0 na gyud pero abin mo mga igsoon iyang gitubag tagaan jud ko nagpanalangin nga murag nakapuhunan pa ko nakapalit pa ko sa para gamiton para siyang himayaan mao na nga natong nga Kristohanon bisan sa mga pagsulay mga apostol Tunog bulan nagpakita sa ilang kahayag sama-sang gugma mo sa krus sa Kalbaryo. Salamat sa gugma mo, O Ginoong Jesucristo. Salamat, O Diyos, sa mga kaayo mo. Sa imo mga pagkanto tungod sa pagpasan mo. Mana ni ang kuan Mike soon ang mga handa.
So nagkuan sila, nag-ilog asa ablihan ang kuan. Nag-ilog asa ablihan dapit. Salamatin niya. Nagunsa mo dira? Hala. Nailagi kuan. Unggoy. Ingot ta Tercel. Hoy, unggoy. Ingot ka goy. Le mo siya? Ibot ang ba to bay mo. Yang ibot. Nay tumoy. Ay isa ka ni laki bay mo usa. Ini tumoy ini siya tasi. Ah. Dito. Gay kara. An awang bay o wala kasi magpagkad ang bay. Kasi siya kamot. Kasi kuan mo kamot si Huton. Sino wala din? Si Huton niya. Nangot ka goy. Sukuan yay. May lusa goy. May lusa. Wa ang tumoy sa buhok gud. Gikuan bira mayo yun, Jod. O kita lagi. Loh, Kamsa ko siya laki. oh nagluwa. Tagabi mo siya. Goy tambas ubo goy. Tambal sa upo. Katong until. Nah, buhok ko. Suga. Nagsungog. Maldita. Nangigi ang bay. Silos. Kaya nagabuhi ginaron na. So ato na to eh. Padong na din may uli maigsoon. So salamat kag dako sa Ginoo maigsoon nga bisan gamay pa kay subscriber na naana ko skip naana ko ads. So palihog kog ayo og skip sa ads maigsoon para makatigom ta og money para sa simbahan. Mao jud akong titunguha nga para sa simbahan ang ako ang pag YouTube. Yung na nga please subscribe, like, comment ug share sa pong sa Ginoo maigsoon. May naot ko nga happy mo karon bisan COVID. Padayon tas pagpangalaga diya sa Ginoo. Padong na may uli. Bye-bye. Bye-bye. Tijuan mo na tagiya na mo. Tagiya sa balay. Tagiya na mo. Nips. Padong na mi sa uli. Padong na mi sa mua. Hi, mayong hapon, amayong kilom-kilom. So kuan naman ko ganihan, ibabay na ko ninyo ganihan pero ibalik lang mag video kay kuan adunay diferensya ang multicab nga mong gisakyan, multicab sa mga igsuon nya. Nagipalit. Mo na. Lingkod lang taon we. Ako ipakita ninyo akong mga kaigsuonan nga naghuwat. Mao yung taon ni sila nagtungko si Mamay. Igsong iper, lingkod taon mi kay. Mo na siyang multicaba nga. Kuan kanang na adunay kuan ba? Diferensya. Adunay diferensya murag na nipis na gani ang katong iyang kuan gumaguma no. Nya may gani na adunay motor. Mal, piansa dia mal. Hi igsoon. Okay ra ba igsoon? Hi. Okay ra? Okay ra ma? Ha? Okay ra? Hi. Naghuwat din mi sa mga sakyanan. Lagi? Palit na siya diferensya. May diferensya ang sakyanan jud no. Sirte lagi ang nagsakay, way diferensya. Dali daw, kaya rin mo na ganti ba?